kanatong tanan. Kini ang inyong kapulisan sa Bugnaw? sa pagdumala ni Police Captain Edenrex L. Bagyo. Ania kami haron magbandilyo sa mga safety tips sa pagsuroy sa sementeryo. Una, pag-andam daan. Dadaan kinahanglanon sama sa kandila, posporo, tubig, payong o pagkaon kung magdugay. Ikaduha, ayaw pagdala og daghang alahas o mahal nga butang aron malikayan ang kawat o Wala ko kadagwarta. Ikatulo, Kadto sa record ko. mga bata. Ayaw sila biyahe, labi na kung daghang tao sa palibot. Ikaupat, pahibalwa imong pamilya asa ka mo adto aron kung maulahi ka o kuli kabalo sila asa ka las makita. Ikalima, iparking ang sakyanan sa saktong lugar. Ayaw ibabag sa agianan o siguraduhang nakalak ang pultahan. Ikaunom, pagdala og flashlight o suga aron sayon makita ang agianan kung gabi na. Ikapito, magbantay sa mga kawatan o mga suspicious nga tao. Kung makakita og duda, pahibalo dayon sa tanod o pulis sa area. Ikawalo, ayaw paglabay og basura bisan asa. Ibutang ang mga basura sa saktong basurahan aron limpyo ang palibot sa sementeryo. Guwapa ay. Pagbantay sa kalayo. Ayaw biyahe ang nagdagkot nga kandila aron malikayan ang sunog. Ikanapo, mag-ampo o maghinumdum sa kalinaw. Ang pagbisita sa sementeryo kasama sa paghinumdum dili sa pagpamok. Daghang salamat o mag-amping kita kanunay.